Sabi ito yun mo. Ba, sugal ta ba? Nakipagtarya. Napoy singgol na dali. Pahit sana. Kay, napag 4 dali, Sige, sugal na wala. dali. Nada na ni. Kani. Tira tang. Naki 4 ha, 4 lang pa 5 ni. Ya sa ato pa. Kay 5 man mo, ikaw na kay. Sige, Ako ako na na. mo. Sige, ako na. Ikaw na. Oy, hinaya po ni mo kuan oy. Grabe ko suga po ni. Maura dyan na akong buha. Pula, kusog. Kana, kapit na. Tagay kapal ni Gisa ni. Magtaganin na. Uy, G, ninawag si Mojo. Kasana, ni mo eh. Nakuha. Kasana, ni mo eh. Damo na to ni. Kasana, Damo tayo na. pa. Manggana. Kasana, Manggana. Oy, makabalos ako ni mo do. Ito, ito. Makabalos ako ni mo. Agoy, na kwarta na bubugoy. Dalian, di pa kwarta na trabahoan. Ay. Woo! Kini, kinido yan. Balos ako ni mo ron. Karon mabiktima juga sa sariling duyan, tikasang ikang kagwanga ka. Dalian, kay ututuon. Nawan na, pura magtarumpa. Tagam, nakabalos na mo. Uy, naman sa mga brad? Ay, wala plan. Ano ba? Singban ki. Naman sa bitaw ka, brad? Ay, wala. Stretching ako. Bakit sakit ko lawas gina. Ay, grabe buhos na mo ba? Flippy on the beat. Kaya yan. Dalian, kay ututuon. Nawan na, pura magtarumpa. Saan tawag nawan na? Kaya pwede kayo taas. Ha?